And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Lagi saray. Yeah, may nangharana na sa tingali ni mo, Lele. Nadigod mo tagam ning mga ulitaw dapita da. Karon mo, be. Eh, be, be. Kuha atong ka ko nga rinulas ko ato, be, kay wa pa to na ko mayabo. Unya, dad-ad din ako. Ge. Ha? Unsa man nimo la? Akong ikabya na ng mga nangharana. La. Pero la, maikog ta uy. Eh, ay, ikog-ikog diha. Sila ba ay angay nga maikog? Nga, mga yamukmuk ra kaayo sila. Unya, magsigis lang panguyab, di ba? Ah, gakalagom ra ng agi nila. Wa sila maikog sa imong SS nga panat. Eh, lakaw na, lakaw na. Kuha ang akong arinula pagdali. Oo, la. Karon mo, sa rugi mo mo tagam. Ilaw. Ah, na, na, na. Mana, mana, mana. Kay kini pa kini. Mana. Oh, mana, mana kanta. Lawa mo kini nga belas bintana sa Natuog na tingaliin ko. Kaliliwa gid. Ay. Natuog na tingaliin ko. Ay, nakatug na. Paita, tugis ko to. Oh. Ingko. May miablis bintana. Oh. Wa pa man di. Mayong gabi diya day taling. Ay, Pedro! Ikaw man gud Eh. ay na. Mayong gabi diya inday. Oh. Adi lang nimo pusakon. Ah, dara. Dira rinula la oh. Uy, Kinsa man nangharana pa? ay, sila ay si Pedro gatong kauban niyang batanon. Inday. Oh, Siya di ay. Ko. Day. Tabi labi. Ha? Ako'y kabya ini mong ihi anong bastos nga dako. Oy! Baylo ko og pwesto. Ah, sige, sige, aron maklaro ni taling nga akong bayhon nga nagbarong. Pilit kay kong hinapay. Dili ko. Taling! Oh! Gikabiyahan ka, Ingko. Ay, ay, ayo, ayo na kong pagbawa, kay nahibaw ko. Nga ako'y nakabiyahan. Ayaw. Baho ka no? Mailan sa kong pagbawa. Ah, nakatimaho ko. Ay, tabaghak. Dalili! Gikabiyahan man ko ni mong ihi ni mo. Nga no man taon, day! Ano gikabiyahan man taon ko ni mo sa mong ihi, day? Pasaylo ako ingko Pedro. Di na akong ihi lo. Kang lula na. Aw, amaw day, amaw ni puting ansuha. Ah, kang luna day ni mo, lahi gambahos tiguang day. Unsa ka na? Unsa ka na? Oh, yan kang lele nga ehe dali day ansa. Ingko, sorry ingko. Wa ko kabantay nga nagbaylo na ba day mo og pwesto. Lula day ni mo. Ah, ay pagpasahilo diya lele. Salbahis ko ng tigwangan na da. Oh, ngadla kong anso ko no nga kong ehe kay tiguang na ko. Bebe, am ko ng arenola ba? Unsa man wala ako talay hugas la. Ah, dali ko na hugasan. Ilabay ko ni sinawayon nga tiguang. Nga, ay, ba? Kaya, Gilabay ka karinula ko. Ay, naku, kina, ay ko pagbawa. Ah, ako'y na, bawa na ko. Agay, ay, ay. Eh, agay, Ya, agay. sige patayin ni ko. Ang dangon na niyo. Sige, ikaw ginahan kang ako'y premier chance. Oo, hak ba ini. Nakaligop ko kihi. Nabukol pa ko. So, isoko na nimo ang imong bandera. Ay, surrender. Surrender na ka ni Iya Taling. Ah, siya, siya. Oh, surrender ko doon. Ay, bisag maho kong ang dili, uy. Oh. Karon ra ni, kay baho pa may kang ihi sa ling. Ah, kalipungon pa magkus baho. Ah, day, taling, day. Manguli lang mi, day, ha. Ligo sa kuday. Kay baho kay mong ihi, uy. Baho kay ihi mong tiguang, uy. Ah, ay, balik niya ko puhon. Adto na mi, day. Balik kay puhon. Buang sun mo, day, oy. Ah, bada! Hanggaw ni tiguang nga ay karon gabi. Balik ni. Ah, Hoy na. Gialsa man nimong imong bangko. Akong ilabay ni Pedro. Unsa? Layaw la uy. Naigo na baya si Ingko Pedro ganina sa agtang paglabay namo sa Arinola nya labayon pag mo og bangko. Eh, ayaw kong pugngilili. Ay, ayaw kong Ya, pugngilili. ila o lagi. Ah. Ingko Pedro, dagan lo. Labayon ka ni Lola og bangko, dagan. Ay, Bulo ka. Katawa mo ka. Bulo ko na. Kusog ko ba di kamudagan ko? Dali na ko kaya na ito naabot ikong bay. Eh, nagtuo kang lulid na kong panuhod. Ah, lingon pang tuhod do. Ah, giahak na ni. Gikan tang nagdagan. Unsa man ini sa pagkaligo og laho sa nilon. Okay ra na ko oy. Kaligo na dito. Ay, di lang ko. Pas mo niya ko panhutan ta. Di ka maligo? Ah, okay na, okay na. Akang taling bitaw ng ihi. Ah, isipon na nako nga gikan ng ihi niya siya. Ha. Ah, tabla nang nakadive ko siya. O siya? Palihog lang kong hatod si isda silang taling rondo, ha? Kay murag lain di akong lawas da. Napas mo man ka ako nga mipugos di kong kaligo gabi eh. Ya gikan kong nagdagan. Kinahanglan ba gid nga hatdan ta siya taling og isda ko? Eh, misaad man ko niya gabi nga maghatod ko ron. Lain kay di natutumanon. Tingali unyag. Di nila dawaton. Eh, magbagulbul na. Oh, ino kani sa sweetum ko niya, magyaw-yaw na, bagulbul na, pero dawat niya po na. Sila ka na. Ha? Hapitin lang kong palit og kanang paracetamol. Okay ko. Da naman da itagbuwad, oy, bentot. Wa ka man magsulte. Hala, lakaw. Pagpalit dito sa ilang iya taling. Magpalit kog buwad sa ilang iya taling. Sige nay. Ah, kalit lang ha kay ligo sa ko. Magpalit ka rag buwad, maligo pag yun ka. Samri ay. Si Daylili may magbantay sa tindahan. Kinang lang nga, gwapo ko. Nya humot gyud ko. Ato na ko nay. Ah, uy, shh, porta bi. Sa kwarta, hain madaghalin mo sa bingka, ha? Basig nagtuo kang nalimot ko, gawa pa ka mo intriga. Ha? Hain be, hain. Nanay oy. Binulisag ko oy. Ako kay tindero. Wa di koy ako di ay. Siluhi sa kunay oy kay may gitiguman ko. Gitiguman. Unsa man, Ang among kasal Lili. kisugot na diay ka. Wa pa. Pero mas maayo na kung sugto na niya ko niya. Pakasalin mi kay may tinigom na ko. Bi, bi. Ay, pasugta sa si Lili ni mo Ay, bintot kay hatagad takas imong sweldo. Ay, paita. Sugto naman akong hapit Lili. Gaya lang ko diyon ay. Bimligo sa ko bi. Bi, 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 bi. Gaya sa mga tagin mo, gayam digan ni mo idol bi. Magkita sa mis kong pinangga. Doon lang kong tindahan lang ni Daylili na ko. Ay. Malantaw na ko gikan dinhi. Ay. Kanindot ka. Kung imo na kong sugton pinangga. Ug gidayon. Pakaslan ta ka. Ops! Op! Ah! Kay! Pita! Di man ka magtanong si Munlak Tando! Nagtanaw man ko. Unya nga ako gikatagbo naghangad man. Oh, Mong nabunggo ko. asa ta ba kung sa? Ambot lang nimo. Pida gyud oy. Ngita mi kag sukmagan di ka. Bakon di ka nun. Ngisi na sa day, ngisi sa day. Sama ka? Asa ka? Asa ka? Sa ilang Lili? Ka! Lang dili. Oh. Kung saan ka sila? Mamisita. Akan na may no. Oh, usa! Oh! Hoy! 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 Mamisita kang lili! Ako ba siya? Ako'y nakaw nagbanguyab niya! Hoy! Hoy, uwat ako! Oh! Ni Maloy! Katagas magtiil ni tawa na. Tagas kiglakang. Hanggaw ni tawa na. Gwapo niya, taas pag yun. Samtang ako, gwapo ra. Ay, paspasan akong lakang be. Dili. Dili mo na. Mamudagan lang ko. Aron maapsan ako siya. Kinahanglan nga. Ako. Ako'y makauna! Ang hambukero og bastos man nagpaingon dinhi. Ug nagdagan sunod niya si Bintot. Ni ana sad ay. Hi! Up, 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 up! Ako'y nakaunang hi nimo, ha? Ako, murag gamay diferensya, pero nakauna jud ko. Actually, dungan ta. Ah, una ko, una ko, una ko. Nagdungan ta. Una lagi ko! Lalis mo kay! Midagan ko ko! Aron mo kauna ko! But still, Stilo sad. nagkadungan ta bisan midagan ka pa. Ay, una lagi ko! Hoy, Bagong, Bintot, bagong, Bintot. bagong karon. Ngano manok magmangka? Ngita ka gubot. Ayaw mo dinhi adto mo sa layo. Ngisi mo ka. Lingaw ka? Lingaw ka? Wa ko gisulti. Sa may tuyo ninyo. Ako, magpalit kong buwan. Pakyaw na ko ng inyong buwan dahil, Lili. Ah, daghang kay kong kwarta, oh, na kwarta ay. Sure ka, Bintot? Unsa ka buwad? Haul, haul. Sure ka ha, hotdo nimo. Oh, daghang kong kwarta, ha? Ha? Di parehas ng uban niya. Barlog lig sa ligdan. Ikaw. Unsa imo? Hala, wa. Ikaw, Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!